Hi guys, ako na pud ni si Ruby Provinciana guys. Hi guys. Maadtong buntag nami diri sa room ni Ati Lord Elisa. Di kay bago na sang naligo. Ako ganiha kadlawon pa ko naligo na. So mao ni guys ang mga nahitabo diri sa among kanang Nari panghitabo. kuan among nahitabo diri sa among room. Kinataw-anay kay nagkamit lagi mi sa among ati ug kaning akong among pinangga nga pag-umanguna. Ang tawag niya dani bibi ni nako ni siya. Kay naanad bitaw ko nga kanang basa na ako'y mga love. BJ akong itawag. Og di galibi akong prinsesa. Mo ni tawag na ko Bira jud og prinsesa ang tawag na. Kay ba po ni tawag sa akong anak nga kani ako anak. Ira gani mga akong tagda to. Mo po ni siya akong prinsesa man akong tawag. So karon guys, mamahaw mi na amo ni hiwaon ni Jijin mangga. Hiwa na kasati daya ba. Ja, kuan ganang among gitiwas ag kaon og biko nga ang gida. Ya mo ni ang ati floor nga kanang butan kadto diri na kanang pinangga kadto ko ani niya. Skad pajid. Kay mo na mag nija jud ko jud kay nagpractice lagi kog jud kay masuko lagi sa tay ariston ug di ko mag jud. So jud ko. Jud tatay sa ko. Kay iso day ko no sa akong tatay ug kanang jud. So mo ni ang wa ko nakapag-vlog day hapon guys kay nag-vlog po sila nya daghan na kay may mag samok sa mga vlog. So karon pa ko nag-vlog nga buntag. So majong buntag og happy Sunday na tong tanan di ay. Dali na. Nya. Dali na ma. Dali na bi maho na tabi. Mo na akong bibi. So mo na siya na kuan na mo nagtabang na mo mga puyo mi daris kanang bahay nga kani ang gipuy-an karon. Nya salamat sa God sa inyong pag-abi-abi namo si Ate Rosalina ba to nato? Bijabas. Rosalina? Nana. Nana, Rosalina makaya nga na to. So katong gahapon sa vlog ni Jijin, nakita mo nga hanggi sa alsa. Mo ni hang purmasang nong guys o kanang di ko mang lipstick nya. Kana na ang ba guys kay naiurang Paak na ni ani kanang ugahip katong nagsiminto bitaw ko sa himo ko spispan. So salamat jud ko ani ni Bibi kay kuan naka-relax po ko diri sa hang garden na namin diri sa Cebu. So naka-relax ko diri nga so nahap lipay kay nakita mi sang ate kay ingon lagi sila nga dili ako no sila matug uslob. So kami na lamay ni nga diri sa Cebu. So na day mi diri guys sa Guadalupe, Birama. Nya karon guys diya naghiwa si ate og kuan. Hi guys, mangga. Salamat na sa mangga na. Nya na ko no. Nakiyamis Diyan ako inawakwak. mandawi na. Ako gahapon ginamo niya mura ko wakwak ko no kay Di, murag kay sigbin. sigbin kay murag nagmuan ko kanang kay Mito. Sigbin yun. Sigbin doon siya mahiling magtutuwad. Ngaon mi og mangga nya anda guys di ako may kay Mito usa. Tiya, dako adyo. Hukman na nga. Naboy kuan guys kanang biyabas. Manipikas mangga. Bijabas kanang bijabas. Kuan kuno ni guys kanang 400 kuno ang kilo arang mahalag bijabas gay nga katong kuan katong sa bowl guys amo na ning pangawaton sa silingan. Na kani guys 400 kuno ni guys diri sa Cebu. Ano pitas ta? Unta ha? Ano pitas mangga? Unta guys. Si Bibi di ay. Dili ko kung ano yung matamis. Niya tabi pas Sa tamis. tapos di ay. Tapos Kamis. pai ay kuan day aslam. Pait. Parat. Murag kain. Tabang. Parat lagi. Parat kuno ang mangga guys. Kuha nga may gulis ta. Hinog. Ha? Okay na lang. Ha? Di ka na mo gitanugan na. Magsaon na ba? Dili kaning nga ning mga ingani tanugan ni kanang arong ilan. Kato bang yung mga nila mangga sa una nga na ito na. Tamis pa dyan na siyang mainit. Ay, tamisan na, pero na, lata. Sa humok na. So unsa guys, at lamang ko ano nugon sa among masaya among lakaw rong adlaw niya kay Domingo man ron so magstay ra jud mi diri sa bahay. Uy, wala ilang down nun sa Guadalupe.
wala ni kabalo guys. Pero guys. Asa may dadun sa kuan ron. Asa may dadun sa among mga tiil. Asa may manglupad ba mi or manglakaw ba mi sa wa mi kay bawo guys. So tanawa lang ni kay kung sa ay among lakaw ro adlaw. So mo to guys. Jollibee. Kay dugay na sa wala kakaon ng Jollibee. Guys, sa bakit niya. Dito ba yun? So, na siya guys, so. Oh wow, spaghetti. Guys, kaya gusto ni Crystal nga Jollibee ang among pagluto. So, salamat sa nag-order ali. Kapilag mga nang. Sika di ba? Sa pagkaon, paniudto na ay kuan, mangga, ug kanang pipino. Ito guys. May paborito ni Cristel. Jollibee sa lang ko. Mas Cristel, no? So guys, nahuman nami og paniudto. Salamat sa mga pagkaon nga mong kaan karon. Kay bawa na kagisay nag-order ani. So salamat nimo. So guys, naay kuan guys, oh. Di na jud kaya sa among tiyan guys na kanang gulaman. Salamat ay sa mga bagong subscriber o katuwa pa naka-subscribe na niya. Mao to akong vlogs karon guys. Amping mong tanan. See you next vlog.